Usa ka American vlogger nga na-lockdown sa Dakbayan sa Toledo sa probinsya Sugbo nining quarantine ang nakatabang na og atusan ka pamilya. Nakapatukod og balay ug lakip na mga pansayan. Ang report ni Femari Dumabok. Gikan sa pagpanghatag og mga kinilong bugas, pambayad sa pagtungha, mga sapot, mga pagkaon, bisan na gani cash, paghatag og gitara hangtod na sa pagpahimo og pansayan og balay. Pipila lang pa kini sa gibuhat nining usa ka American vlogger nga giilan ini taga Toledo nga susamag anghel sa ilang kinabuhi. Tungod sa pagkamanggihatagon, mahigalaon og manggiunahunaon. Siya si Dustin Borglin, 36 anyos, nga sud na sa 5 ka tuig nga nakabisita sa daghang nasud. Usa niini ang Pilipinas. Iyang tinguha to travel around the world, samtang mutanyag og tabang sa iyang mga makaila. Of 50 kilos each, bags of rice. And I went door to door through the village and handed them off. And that's kind of how it all started. From there, I realized that many homes don't have a CR. So we built them a CR. Nakabalik si Dustin sa nasod sa niaging Disyembre ug sa iyang pagbisita sa Toledo City niadtong Marso naabtan sa lockdown tungod sa COVID-19. Usa sa iyang natabangan ang pamilya ni Richie Adaptante nga napabarugan niya og gamay nga balay apan lig-on ug matawag nga ilaha na gyud. We're very thankful that he came here in Toledo and helped many people. Is blessing from above. Gawas sa paggamit sa personal niyang kwarta, gigamit usab ni Dustin ang iyang kita sa social media ug ang ipadang kwarta sa iyang mga followers aron itampo sa tabang. Dagan siya natabangan sa bisan asang bahin sa nasod nga iyang nabisita. Some of them would be in like currencies that I've never heard of. And so they just leave a little note like, this is for the CR project, like a house project or a donation for a certain person. Like we just gave a guitar to a person that's disabled. Mahadlok man usahay nga mapahimuslan, apan ang kagustuhan nga makatabang maoy mipatigbabaw kang Dustin. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.